Kaniadto guys, dagkan kayo kini atong mga gialagaan atong mga manok. Mga sobra ni sa usa ka gatos ka buok. Dala sa laki kaniya og mga babayi. Pero karon medyo gamay na sila kay tungod sa atong pag-alaga kanila medyo na dismaya ta kaniadto. Nga walay itlog kayong ma-harvest kanato tagyutay ra. Og atong kwentahon hunaw-naon nato malakan sigid kita sa atong gastos sa pagpakaon niini kanila. Mao nga atong gi pang-dispatsar ang uban kanila kay daghan man pong mikumpra kanato og mga manok kay naibog sa atong mga manok nga baling dagkua nya para paitlog ra gyud kini sila. Og atong gi pang-dispatsar kay murag nadismaya ta sa atuang pag-alaga kay pipila ra makabuk itlog ang makuha kanila sa kadaghan nilang mga gipangalagaan atong mga manok, dagkang mga bay ug tagyutay ra man ang ma-harvest kanato. Og kini atong na obserbahan jud maayo nga nagdepende ra jud ay kini sa pagpakaon ug sa klase nga pagkaon nga atong gihatag kanila. Kay kani adto ang atong gipakaon kanila mga ordinaryo nga mga developer. Kay dili jud siya makapahatag og pagpaitlog sa mga manok. Pila ka bulan jud nato silang ga agwanta kita kanila og konsumo sa mga developer. Pero bisan pa sila atong buraskan kayo og pagkaon, dili jud kita makahatag kinig maayo kayong mga itlog. Kay dili man motambok ang atong mga manok, matingala man kita nga bisan unsaon nato sila pakaon og daghan kayo dili man gyud maka itlog. Mo nga naka hunona gyud kita, naka ideya kita nga i-change feeding nato sila og mao kini ato silang gi-change feeding nga gitistingan jud nato pagkaon ang mga pagkaon sa mga dagkong farm, sa mga white leghorn nga mga manok. Atong gi tistingan nato kung moayo ba mo to nga nakapalit jud kita og usa ka sako. Atong gi testing ang diferensya sa presyo kaniya guys sa usa ka sako, na mo diferensya jud kini og mga 500 plus ang diferensya, uno 600 ngadto sa 600 plus ang diferensya sa usa ka sako. Pero atong naobserbaran sa pagpakaon jud nato, wala pa gay mahurot ang usa ka sako. Nakita na nato nga mayo ang resulta sa pagkaon nga atong gi-change feeding kanila. Mao nga kini moy ato karong gisustinto pagpakaon ni atong mga alagang mga manok.